me back the way it's someday. Minya. Dami ang smoke, nag-load, nag-look, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-poke, nag-poke, kasi hindi ka nag-behave. Pull up, pew, spin back. Pull up, pew, spin back. Let's go. Si Minya. Nakalata na ang logisan. Logisan guys. Nakalata na. Kota dari kini matagak. Okay. Nabay mga kabut. Ay wala man. Ay makabut deh guys. Lami na ba kayo nih? Lami. Isang lami ang lugisan. Saan kaya ito? Okay na lang. Sabagmay. Igo na ito guys. Igo na ito guys. Oh. May bunga guys. Klaro nga guys. Ayan. Hindi mo yung may ang nahulog. Tamis tayo. Tamis kayong aslum. Yang lami kayo. Tamis-tamis niya aslum. Hambal sa ubo. Tumay naman nahulog. Masak ito. Leton o luksoon. Ato. Dito yung lapita. Ay, di uya. Kuha tag butong guys. Gamdag ko na ito. Bahala na.
Okay. Nipis. Medyo palinghod. Medyo palinghod ni ang butungan ni. Ito naman, hapon naman. Kita mamikit guys. Mereka? Hah? Jujur ba? Kamu mereka nih? Ingat na ka? Dami ang smoke, nagload, nag joke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, kasi hindi ka nag-behave.